Prot, ang upat ka baboy na malit og prutas sa supermarket. Yawa ay naday tao na prutas. Gani na di ay. Yawa oy naday buhi na prutas, lami ka unon ani oy. Pangaon mo og prutas, kay lami kaayo. Refreshing sa atong lawas, para natay nutrients. Welcome to Fruit Day. Panulod na mo kay dili jud mi mo undang pag di mo musulod. Wow, dagan nagprutas diri oy. Hey baboy. Hello mga yawa. Namili mi sa mong paboritong prutas. Unsay mong paborito? Kani apple. Ako ganan kog orange. Ganan kog uti. Ako carrots. Huy, dili man fruit ang carrot. Ay, Carrots are a vegetable. sobra na kay ka-bright si Edman. Ikaw, George, ano mo paborito na fruits? Tagnaan ako, banana no, or orange. Si George, ganahan man na siya strawberry. Tuobi! Si George, ganag strawberry, mas hindi. Pamalit na mag smoothies, barato ra kayo, di ni makapatay. Hello, lechon rabbit. Unsa man ang fruit smoothie? Bugo kitag smoothie gani mainom. Ano naman, gusto ka matilaw? Yes, please. Pwede ko nimo himo og smoothie na apple. Bugo, dapat mamili, dapat kag prutas para mahimog smoothie. Ay, okay. Apple, strawberry, banana. Og dagan ka apple. Ay kabala kape pa di ini makapatay tanaw wala may kayo im na. Murag lechonon ko. Pwede ko nimo himog smoothie. Ako pod. Ako siya. Buang ako pod. Panghulat mo ay matag dagag kamot. Ikaw kabayo ka unsay mong gusto. Ambot lang. Nabuang na ayo nagpalit oy. Joke lang. Cheese ako please. Buguan nimo Pedro oy nabaday cheese na fruits. Gani dapat fruits ug vegetable. Ay okay, raspberries, blueberry, berry, and berry. Ana ba? Mamatay jud kag ahat ani do na walami kaayon dili day ni maka-poison. Way lami. Ikaw, George, unsay mong gusto na smoothie, George? Tubig. Bugo, nabaday prutas na tubig, bugo ani mo animala ka oy. Ani na lang George, gusto kag pineapple strawberry na smoothie? No. Paimnon ko na poison ron. Basig gusto siya dinosaur juice. Dinosaur juice? Yawa ag reaction eh. Uso kay sa una eh, mga dinosaur sig inom og juice. Hihihi, dinosaur. Maonis siya, ulo sa dinosaur, tiil sa dinosaur, lubot sa dinosaur, ug private part sa dinosaur. Nahumanan na ang dinosaur juice. Para lang na sa mga dinosaur kay dinosaur makag-utok. Dinosaur. Pwede sad ko mangayog dinosaur juice, Mr. Lechon Rabbit. Yawa ako sa. Ug ako pod. Mayawa ako pod. Okay, dinosaur juice for everyone. Ayawa. Naunsa ka lechon rabbit? Nakalimot ko unsa kong gibutang dito sa dinosaur juice. Ay. Ay kabalo ko unsa mong gibutang. Sure oy giunsa nimo kay makasimot man ko. Si Freddy Fox kabalo siya unsay yung gipang simot makasimot pag siya bila. Private part sa dinosaur. Private part sa dinosaur. Ay lubot sa dinosaur. Ug ano sa dinosaur? Sige lubot, sige padayon lang. Tiil sa dinosaur. Ngipon sa dinosaur. Ulo sa dinosaur. Ug unsa ni? Unsa man ni? Tiil sa dinosaur. Ay tiil sa dinosaur. Ay, salamat. Hooray! Wala na dyan. Mga bright man din mga bataan ni. Aro mga animal. Girl. Hoy naon sa naman mo diri mga animala mo? Na-enjoy ba mo diri? Malamang, we love fruits. Ug carrots oy. Vegetable lang.